Agosto 30, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon, "Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, sama kamo sa mga pantiyon nga pinintalag puti, nga maanindot tan-awon sa gawas, apan sa sulod puno sa mga bukog sa mga patay ug sa mga hugawng butang. Sa samang paagi, sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod ninyo puno kamo sa mga pagpakaaron ingnon ug sa mga sala. Pagkaalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, nagbuhat kamog mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta o giadornohan ninyo ang mga monumento ni adtong mga maayog kinabuhi. Ug nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo pa sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat, ni patyon ang mga propeta. Busa giangkon ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tawo nga may patay sa mga propeta. Busa padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ko ikaw, O Kristo.